Ang tawo nga singkaw o kamat. Mateo Kapitulo 12, Siyam, 14. Humaniadto, mibiya si Jesus didto ug miadto sa asa sa mga simbahan sa mga Hudyo. May tawo didto nga singkaw ug kamat, ug may mga pari asab didto nga naniid ug nang itag pamaagi aron ikasumbong nila si Jesus. Busa nang ngutana sila kang Jesus, gitugot ba diay ang pag-ayo sa masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Mitubag si Jesus kanila, pananglit, may karniro kamo nga nahulog sa bangag sa adlaw nga igpapahulay. Ansaman, pasagdan lang ba ninyo tungod kay adlaw nga igpapahulay? Dili gayod. Apan ang tawo mas bililan pa kaysa karniro. Busa dili kita makasupak sa kasugoon kon mutabang kita sa atong isig katawo bisan kon adlaw nga igpapahulay. Ug mingon si Jesus sa tawo nga singkaw og kamat, itoy ad ang imong kamat. Gitoy ad niya og naayo kini, ug nahisama na sa pikas niyang kamat. Anya nang gawas ang mga pari ug nagplano sila kon ansaon nila pagpatay si Jesus.